Ako si RJ. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Tonight, I celebrate my love for you. That deep inside you feel. Grabe dugayan yung Charlie mo, no? Dugay na gid bay. High school pagod mi. Uyab na mi. Nya karon, pareha na mi nga nagtrabaho. Ya, o pa kayo plano magkigminyon niya. Di pa pwede ba yoy? Papakoy tinigom. Kay ba baya ka nga breadwinner ko. Ako tanan din sa bahay. Hasad. Pero, unta, di ba og Paul Charlie ba eh? Bay. Tanawa ning picture nga nasa kong cellphone, babe. Nindutaan ni Baya, babe, no? Oh, no? Nindot ituod. Ninduta ka sa kon ingon ani ang atong bahay, no? Basta kay ako, babe. Kontento na kay kunin nga atong bahay. Bahala na gamay basta malipayon lang ta. Pero puslan man nga mangandoy ta. Lubos-luboso na lang sa gyud nato. Para ranas mga ambisyosa manghita og dakong bahay, babe. Babe, way sayop sa mangandoy o mga ambisyon. Kung ingon ana imong mindset, no? Dili ka ganang maning kamot. Pero makipangandoy. Kontento naman ka sa imong kinabuhi kung unsay naa nimo karon. Babe, Basta kay ako, buhaton ako ang tanan magtuman lang ang akong pangandoy. Charlene. Mao sa gyud ay akong nabantayan ni Charlene dong. May pagkahambugira sa gyud ang imong uyab. Dili man siya hambugera, ma. Taas lang siya pangandoy. Ay ambot lang. Ambot lang ka ha. Kung unsay mabuhat anang Charlene tungod lang siya sobra kataas nga pangandoy. Ma. Babe, manglakad ta karong Domingo na. Manimba ta. Na ako'y lakaw, babe. Ha? Asa man ka? Naigi offer nga trabaho ang ako, Amika. Ako ning gidawat kay dako man og hatag. Unsa man ang trabaho ah? Ambot. Mangutanap ako. Basta kay sugod ako karong Domingo. Mula ka na ko, babe. Charlene. Oh. Unsa man gid ang trabaho anang imong isudlan? Ganong kada gabi ka magibusod. Kuan. Kuan, manggod. Call center agent, manggod ko. O niya, night shift man ko. Mauna. Oh, mao ba? Yatol na lang ka. Ayaw na. Ay, paragod. Ganong mura magkag nakugang. Ha? Dili ba? Ayaw na lang kong ihatod. Mula ka naman sa ko. Kaya sad ako nga ako ra. Sige na, ato na ko, babe. Bye. Ayay, makaduda ng inuanang liyok na. Ha? Klaro na ang nagitago ha. Oy, paninti ng uyab ni mo, oy, BRG. Bay. Babe, tanaw ni mo. Bagay ra ning bag para sa akong gisuloob. Oh, bagay naman. Pero di man kagkwarta nga imong gipalit ana. Kadaghanan ko nimo mga bagong sinina. Babe, ingon di ako nimo, di ba? Nga dako og hatag ang akong gitrabahuan. And, imo ni, Sa man eh? Oh. Pila pa ni? 10K. 10,000? Kadako ko din eh. Di man Hayo na lang pagkakagpangutana, good. Dawatan na lang na. Charlene. Mao ba? Gihatagan ka niyag 10K? O ma, Daan pagid lagi ko. Wa gyud ko masayop. ha? Wa masayo? Saan sa ma? Diyan ni mo ana. Kay dili man ani hinaguan ng kwartaha. Unsay buti mo ipasabot ma? Prostitute ka ng imong uyab, RJ. Unsa? Ako nang nakitaan nga naay kaubang lalaki. Og sweet kaayo sila. Maong sawa pa ko musumbong nimo. Ako una siyang gisunod-sunuran. Og ako yung nasakpan.
Sa? Oh, tinuod na RJ. Pero meron man, Charlene. Unsa may pagkuwang na ako nimo? Ha? Wa man ti ka pagutmi, di ba? Wa lagi. Pero RJ, nasa ko'y mga pangandoy. Na ako'y gustong mapalit, pero dili din ako makuha kung mag-agad lang ko nimo. Mao akong gibuhat na ning kamot kog ako. Ug maayo ra sad nga nahibaw ka na. Kay aron dili na ako maglisod sa pagpakigbuwag nimo. Ano siya'y puwag? Dili na ko, RJ. Mas pilion ako ang lalaki nga makahatag na ko sa akong mga gusto. Undangon na ni nato. Charlene! Ay, panay, imno nun ikaw ba? Hindi pa tama sa kita. Bisag pa. Tugay na kayo, pero sayo na kayo nga magkabiya. Iyo lagi bastos ang babay! Diyan ka! Animal ka? Ano? Ano sa mga sila? Uya pa ni mo suya, ha? Ilan ninyo? Mamahimo ba? Pasagdi na gusto. Bigan ni Gusto mo mag-away? Akong dolo. Ako lang. Iya ba nagbuhat ba? Miss! Miss, dali! Kisa mo ka? Ano gibitad ko ni mo, oy? Uban ako. Hoy! Napuhiin ko! Nganong gidaman ko nimo din eh. Mas safe ka din kaysa dito. Noon sad. Marag, mas kasarigan kapag naong kaysa nila. RGD ay. Ikaw? Marie, hatagin ko si mong number B. Pero makabawas ra niya ako nimo pohon. Ya, ano gani mo? Waman? Mayroon ba siya ika-istorya ba? Dali, ano kita og lain gulbay. Ay, dili ay. Laban ako si Charlene. Murag lain nun paminahon bay. Pero, unsa ka kung himuon ni mong palakip butas si Marie para makamove ko lang Charlene. Bitaw sa? Hungitan di ka be. Hoy, kasweet ba di mo? Ingon ani magig ko. O pag anad-anad na lang kayin kaso o magkauyab ta. Permiti ka ingnon iniyon. Dali rabi akong anaron. O dali ra sigong pasugton. So sa ato pa. Gisugot na ko di mo? Yes, RG. Pwede na nga sumaya na to. Uy! Unsa ka, uy? Masugad ni siya. Para ko. Ay na Ha? Talingaw ko. Nakichat ni Marina ko. Yay! Murag tinudan na yan naman mangisi bay. Ambot bitaw ayo Sa pagsige na magkuyog ba? Murag nagagusto man ko ni Mari. Ha? Sa ato pa, di na palakip butas ang imo. Pila na sad kabuan ang milabay. O wala ko maka-feel nga nangita ko ni Charlene. Si Mari na mo akong ipangita karon bay. Oh. Wait, Archie. Nahibaw ko nga mo ni mong plano, RG. Ubisan og nahibaw ko nga posibleng masakitan ko. Pero, nasugot gihapon ko. Nga naman. Kung na ako'y nakita ni mo nga wa na ko makita sila ing lalaki, ug ma-imagine ako kung kaugalingon nga, ikauban ka hangtod sa hangtod. Andam ka bang makiguban ako hangtod sa antod, Mari? Kung sigurado na kasi mong feelings para na ako, nganong dili. Sigurado na ko, Mari. Sigurado na kay ko nimo. I love you. I love you too, RG. Tonight I celebrate my love. Sa'yo pa lang sinugdanan sa akong pagpakigrelasyon ni Mari.
Pero naibaw ko nga sakto ko sa akong desisyon nga nanguyab ko niya. Ug karon, tulo ka tuig na nga kasado. Dini na lang kutob ug daghang sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Ang kaagi ni RG na taga Guadalupe, Cebu City. Uman sa awit ngayong kipangayong awit nga nagulahan. Tonight, I celebrate my love for you. Ang maong kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla de Ganas. Kamusap mga higalag, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sakawit. I-address lang nining talamanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong